Suway sa mga balita, gikatakdang himuon sa Cebu Provincial Capital ang inventory sa naapod-apod nga bugas sa LGU. Nasayran nga gilusad sa milabayng administrasyon ang barato nga mga bugas sa Subo Merkado. Apil sa susihod ang dulan sa 400 ka mga sakong bugas nga anaa sa dakbayan sa Mandawi nga kabahin sa 1,000 ka mga sako nga nakuha gikan sa Kapitolyo nga wala mapahimusling. Lakip sa susihon kung makaon pa ba ang bugas ug sikinsa ang prioridad nga taga niini. Nasayran nga adunay 10,000 ka mga sakong bugas humay ang gipang apod-apod sa Kapitolyo ngadto sa mga LGU kinsa murimit sa halin ngadto sa Kapitolyo. Gikumpirmar usab sa PSWDO nga tag 2 ka kilong bugas ra ang gitugot nga mabaligya ug katulang ang adunay QR code ang hatagan base usab sa lagda aron di magbalik-balik ang mga tao. I-review na mo ang policy na giset at the time. So, balikan na mo, and then balikan sa na mo ang performance sa city, Mandawi City. Basig yun na ay beneficiary ba na nakadawat, dapat sila makadawat. Ang role sa PSWD regards to sa itong NFA rice, the office is in charge for the distribution sa ato ang mga NFA rice. We will be considering the number of the indigent families gibase na to sa listahanan sa DSWD.